Ana sa 40 ka mga estudyante ang nakahiagom og minor injury human nahugno ang kisame sa classroom sa usa ka tuluhaan sa Davao City samtang dunay klase. Ani report ni John D. Esteban. So going there, magtaas-taas ka bilang. So stop with ka, kagigunita na mga defects para mga diretso with you. Nagpabilin pa ang kahadlok ni Teacher Marites sa kalit nga panghitabo Martes sa buntag sa ilahang classroom sa Lapu-Lapu Elementary School sa Agdao, Davao City. Daw natakluban sa mibigay nga kisame ang iyahang 40 ka grade 4 pupils samtang nagklase. Mayo na lang kay abtik nga nakasuong ang mga bata ilaw sa ilahang mga bangko. Ang narinig ko kasi ma'am, ang ingay ng sa taas. Akala namin lindol, linog. So ang mga bata automatic nakaduck over and hold. Kaya medyo ang hard reflex na-shock aning mga bangko na mga wooden. And that's the time na ni anak ko. Na isa ka hard reflex kami. Murag padulong gid siya sa ako ma'am. So giana na ako so that makalusot ang mga bata, makakamang. So nag-crawl sila pagawas na naay mga bata na minor injuries. Ana-ana sa luwas nga kahimtang ang mga bata ug ang maestra. Apan anaa pa ang trauma. Hinuon na pailawom na sila sa stress debriefing. Kanang wala good sila nag-expect ni nato in the blink of a second in ato mahitabo sa mo. So kana gyud akong panawagan sa atong gobyerno na kung mag-ano gyud og construct gyud og mga school facilities, especially classroom, see to it ang safety gyud ang number one i-prioritize. Ang mga ginikanan nabalakasab alang sa kaluwasan sa ilahang anak. Lukod kamo ang as parent pero salig man pud mi sa mga maestra dirian mga disinhol ang mga staff na secure pud ang mga baot ang mga anak. Aking gagod sa iya, ma'am. Safety sa bata. Napaabot na sa principal sa DepEd Division Office ug sa Department of Public Works and Highways o DPWH ang panghitabo. Ang DPWH, niyani mo sila gahapon sa site inspection. Nagkuan sila na nagpadala sila today o katong maintenance team, no? Headed by Engineer Raffles. So human na ma'am na tanggal na tong mga debris. Sa kasikbit nga classrooms, nakita nga nibawog na ang mga kisame. Doon na nasay mga liki sa salog. Sumala sa principal tungod matod pa kini sa mga nakalabay nga mga linog. We are granted with budget budget allocated for our school for the rehab of these school buildings. Sa karon nagpatuman una og blended learning alang sa grade 4 pupils sa apektadong classroom ug sa laing tulo pa ka classroom sa third floor hangtod sa masiguro nga luwas na kining gamiton. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.